Aduna nay mga tao nga gauna-una na sa pagduaw sa ilang mga mahal sa kinabuhi aron makalikay sa pagdasok sa adlaw sa kalagkalag. Samtang higpit nga gidid-an sa Cebu City LGU ang pagpamaligya og bisan unsa sulod sa mga sementeryo. Ano ang report ni Alan Domingo? Dinhi sa Samang Katoliko sa Barangay Careta, usa sa labing dako nga sementeryo sa Dakbayan sa Sugbo, nagkahanay na ang tanan nga gikinahanglan sa mga muduaw sa ilang mahal sa kinabuhi nga gipahiluna dinhi. Ang pagpataod og suga sa mga nitso o lubnganan nga nagkantidad og 400 pesos samtang 450 pesos sa mga private lot. Nag-standby usab ang mga team sa mga manaod sa suga aron dali og systematic ang pagpanaod. Mudawat usab sila ug pamisa din adunay ihalad nga misa kada oras magsugod sa alas 6 sa buntag hangtod na sa alas 7 sa gabi. Dili lang magpatakag labay sa mga basura lang gani kay for cleanliness lang pud ba para mahinlo gani ang ato ang cemetery. 5 ka adlaw sa dili pa itimaan ang adlaw sa mga santos ug sa mga minatay apan dunay sayo nga miduaw diri sa mga samang sama na lang diri sa sementeryo Katoliko sa Careta. Naga mi na. Oo. Mo bitong ni sayo-sayo mi kay kabalo man mi inig ka during gyud anang 1 or 2 daghan jud kay mo ari. Ya dili na ang masakyan na mo dili na makaagi dinhi dapita gyud agi. Amo lang gituyo og sayo sir kay para maka kuan pod mi makadaog mi sa mong papa din amo pong pa sugaan. Nya usa pa pod kay busy pod mi kay naman mi trabaho isig usa. Ginuma sa cathedral ang usa ka hamig sa Samang sa Careta samtang ang pikas nga bahin ginuma sa Santo Rosario Parish. Gikatakdang mapagawas og executive order si Mayor Nestor Archival aron siguradong matuman ang lagdaalang sa hapsay ug malinawon nga kalag-kalag. Bisan og bukas ang mga sementeryo sulod sa 24 oras sa panbuot makasiguro ang mayor nga mamahimong sulimni hinungdan nga ginili gyud ang pagdala sa ilimnong makahubog dili usab pasudlon kadtong mga nakainom ng daan. Apil sa dili pwedeng dad-on ang mga dagkong speaker nga makatugaw sa mga nag-ampo og ang mahait og talinis nga butang. Labaw sa tanan, ipatuman ang kalimpyos sa sulod o gawas sa mga sementeryo. Kinahanglan klaro gyud nga naay exit. Nasimbako na ay kanang tremor nga usay ang mga tao di gyud nakapungan magdinaganay this na area asa ta makaagi para walay stampede. Dili tugutan ang pagpamaligya sa bisan unsa sa sulod sa Samang, hinon adunay dapit sa gawas nga gitawag og green zone nga mamahimong didto makabaligya ang mga nanginabuhi nining mga adlaw. Usas makara traffic or pakgang sa mga tao musud sa atong kaminteryuhan, mao kaning mga tao nga naninda. So karon gidesignate gyud na asa makapaninda. Mao na hingan na green zones. So kinsay mga tao nga wa din na di siya ka pwede nga bisag asa lang makapaninda. Samtang ipatuman sa PNP ang full alert status nining mga adlaw, diin maximum troop deployment ang ilang himuon. Dili lang sa mga sementeryo kundi apil ang mga dapit nga tapukanan ug agianan sa mga tao sama sa mga pantalan ug mga terminal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.